The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 1:12, Blessed are those who persevere under trial, because when they have stood the test, they will receive the crown of life that God has promised to those who love him. There hath not failed one word of all his good promise. It is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Salvation is not a reward for the righteous, but a gift for the guilty. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. A person is not saved by repeating a prayer. He is saved by repenting of his sins and believing in Christ. Acts 16:31. God is not an option. He is a necessity. Isaiah 40, verse 8, the grass withers, the flower fades, but the word of our God stands forever. Mark 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. God demonstrates his own love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. That's in Romans 5:8. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. That's in John chapter 15, verse 5. Romans 5:1, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Romans 5:8, but God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Sa dili pa kita magapadayon o pagsugod sa atong pagtuon sa pulo sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam, mao man kini ang atong landan. Sa dili pa kita magatuon sa pulo sa Dios, kinahanglan limpyo ang atong kalag. What we mean nga kung natay gihambin pa sa atong kalag ng mga sala, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulo sa Dios. Busa ang mando sa Dios nga kana mapapas mao nga ang paggamit nimo sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Kung alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo di sa mong kinabuhi, gidapit ka karon nga imong gamiton ka ng imong kabubuton sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa imong tibuok nga kinabuhi. Ang desisyon nimo sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Mag-ampo ta.
Heavenly Father, we thank you for your faithfulness to your word. We thank you for this privilege of gathering ourselves together in fulfillment of your command that we have to assemble ourselves as your children and study your word. We are gathered here once again for the purpose of listening and assimilating your precious word. This is a worship. Kini ang pagsimba kanamo nimo, Dios, paghatag mo bili sa imong pulong ug kanimo. So we now pray that God the Holy Spirit will enlighten us in the subject that we are taking up. We pray that you give us the necessary concentration and focus to your word and with an open mind. All this we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga suki diha sa nagasunod ning atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Mga suki naman kita o kanimo igsuon diha ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. So ano yan sa kita? Gilugwayan pa rin atong kinabuhi. God extended our life kaya wa pa man mahuman ang iyang plano sa itong tagsa-tagsa kakinabuhi. Busag mo nga nagaginhawa pa ta, buhi pa kita, nining atong lawas o askil pa ang atong paminaw sa itong kalawasan, lanti pa nga itong pangisip o mao nga kini grasya gikan sa Dios. Dili kita takos. We do not deserve it. We do not earn it nor work for it. Kay kini pagsangkap kini sa Dios alang kanato nga iyang mga anak. So we thank God for this. Nagihatagan pa kita ni lugway ni atong panahon aron kita makapadayon sa pagtuon sa dugang pangkamaturan niya sa pulong sa Dios. Busa karon padayon kita sa pagtuki, paghisgot ni atong tun-anan nga giuluhan og the unique spiritual life of believers in Christ. Ang talagsaon nga espirituwanong kinabuhi sa mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Okay? Padayon kita. Last time nagahisgot kita ni adtong 7 ka mga gipadayag nga kabubuton sa Dios. O gihisgutan sa nato katong 7 ka mga provision o mga pagsangkap sa Dios alang kanatong mga magtotoo for us believers. O gihisgutan sa nato ang totoo ka matang sa kamatuoran o number 1 was laws of the divine establishment. Number 2 is gospel. Number 3 is Bible doctrine. So, atong ipadayon ang atong paghisgot ni ining mga butanga nga maoy ignunta mga puntos sa doktrina, points of doctrine nga atong ika-aplikar sa atong sunod sa mando sa Dios nga atong kinabuhion ang iyang tagana giandam na nga matang sa pagkinabuhi nga dili kasagaran, the unique spiritual life sa iyang mga anak. Musa kita kay mga anak naman sa Dios human na tumadawat si Jesucristo ingon nga atong manluluwas, then kita magasunod na sa mando, sugo, kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Morning sige tagtuon sa iyang pulong kay anha nato mapupo makatuni ang iyang mga pamaagi, the protocol nga gimugna na kini sa Dios sa kaniadtong wapang tanan. Kini nga atong gipangtun-an, by the way, mao ni gitawag nato og mystery doctrines, mga tinago nga mga pagtulunan. Kani man ta mahisod sa
panahon sa simbahan. The mystery age. So ang mga pagtulunan sud nining maong panahon sa simbahan, di lang kay talagsaon kundili mga tinago, mystery doctrines. Kini atong gitun-an ba? Mao na nga kay mystery doctrines man kadto mga bag-o pag yung misugod sa pagsunod ning atong Bible study through the YouTube, makurat sila. Murag mo sinta sila dayon, murag kanang matinga sila kung saan naman ang ilang gipanghisgutan, bag-o maning akong nadungog ng mga pinulungan. You see? Actually, ako naman ang gipa-tinaw kanimo nga bisag unsang field of endeavor, field sa mga kanang karira like engineering, medisina, sa musika, sa pamalaod, sa bisag unsa nanginahanglan magkini sila og unsa terminologies nga gamito nila. Like for instance sa mga mathematics. Iba mo, hisgot man sila mga calculus, mga quotient naman sa nadihang ilang panghisgutan nga kanang x minus x maingon na nanginahanglan og mga terminology nga mao'y ilang gamiton sa mausab sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mga doktrina nga atong hisgutan kinahanglan mga terminology nga buhan mo kini ang atong makapatin-aw kanatong dugang bahin sa mga pagtulunan diha sa pulong sa Dios, diha sa Biblia. Mao nang ayaw katinga na ay mga pinulungan dinhi nga murag maingon tingali kag wa didto wa dinhi makurat lagi. Now of course kay kamong mga bag-o pa pod na inyong feeling ninyo nga wa pa mo kintay silbing frame of reference bahin ini atong gipanghisgutan. Actually nag-adapt man kita sa pamaagis pagtuon sa pulong sa Dios nga ginganlan og ICE method, isagogical, categorical ug exegetical nga pamaagi. Naunsa naman karon bag-o pa mong nakadungog nini. So mo atong pagpadayon nini maanam-anam ka og lamdag. Na kay I know daghan sama na atong bag-o pa ming nagtuon nining mao pagtuon sa pulong sa Dios ni ining maong matang this method makurat mi murag kanang ning sinta mi dayo naman ning ilang gipang hisgutan diin man ning kalibutan na gikan. Of course kini just innovations ang pasabot nga gihimuan ning mga terminologies no sa tinubdan ni atong method of studying God's Word. Ila na ning kanang naagian kini sa pag-utingkay, sa pagsusi, sa pag-kuy-kuy gyud unsa gyoy lintunganay nga ipasabot sa usa ka kapitulo, mga bersikulo. Mao na nga kung magtuon ta sa pulong sa Dios, it should be the entire. Dili lang kay sa usa lang ka categories, usa lang ka bersikulo, usa lang ka kapitulo. Ang tibuok nga Biblia nga itong gitutukan nini. Kaya ang sentro sa Biblia, kinsa man? Si Ginoong Jesucristo. He is the main actor. He is the center sa atong pagtuon sa pulong sa busa. Kini nga atong method of studying God's Word, pinaagi ni sa kanang tuon gyud ni uting kay lagi sa makuti, very meticulous, exhaustive kind of Bible study nga kita bulahan gyud ta nga kanang sao na lang ta, misunod na lang ta, igo lang tang mi dawat niini kay this is some kind of a riiko. Kasabot ka kung sabot pasabot sa riiko, mura pagpagpalanog na lang atong unsay kanang tinubdan ni atong
method of studying God's Word. O na nga, ayaw katinga. Kung na ay mga bagong mga pulong, mga terminologies, pananglitan. Ako lang pananglitan. Kining faith, rest, life. O na, di man na common nga imong madungog sa mga kasimbahanan, di ba? Unsa pa? Spiritual momentum. Divine dynasphere. Unsa pa? Kadaghan. Mao ni nga kaning sa tanto na nimong sunod nining atong paagis pagtuon sa Dios, manam-anam og kahawan. Mura gud na parehitong akong gi-eksplikar sa usa ka hugpong dito sa Pilipinas. Dito particularly dito sa province of Bohol. Atong mga kaigsuonan dito akong gipaklaro nila nga kanang kinibang atong pagtuon sa pulong sa Dios nga kanang matingal lagi sila kay mga bag-o pa. Akong paklaro nila nga kini grasya kining himo sa Dios, gisangkap niya nato aron masabtan gyud nato sa tin-aw og tataw ang buti pasabot sa Dios sa iyang mga pulong. You see? Wa ta maghimuhi ba tingali ha pasig moingon mo. Ginama-gama naman na sila, tumutumo naman sana sila kanang may tungod sa paghisgot sa Biblia. Pero magwa na sila mo tunong. Tingali sa pag-o ka pa muriya ka, natural yun. Sama sa ako usab nga gibati sa bag-o pa kong nagatuon, nagasunod ni mao matang sa Bible study. Ang labi na, tingali mo sinta na po kag samot may tungod nga gabalik-balik ni atong gipanghisgutan, nagsubli-subli tani ini, repetition sa mga points of doctrine. No more ba ni? This is the method of studying God's Word. Sinil-silay. Kasabot kapag unsay sinil-silay. Nga ang pulong sa Dios mo sink in gyud. Mudot diha sa imong galamhan. It will sink in. Mao na ang kining method sa atong pagtuon sa Dios mo nagingon og inculcation. See? Mao na nga sa gagmay pabitaw ta sa eskwela na itong mga sa elementarya pati nga na balik-balik na itong tudlo sa atong mga maestro aron unsa may tuyo nito aron nga di na gyud makalimtan. Mao po ni ang pagtuon sa pulong sa Dios aron di na gyud makalimtan. Mao nang ayaw katinga ha, ako lang kang gipasidanan labi na ninyong mga bag-o pa. Ayaw katinga nga naay mga pulong bag-o pa nimong nadungog, hinay-hinay lang yun. Okay? Muna akong giingon nimo nga muratag gahawan ini mura gud ni og ang gipasabot lagi ni dito sa Bohol nga. Mura ka og hingadto kag lasang, okay, lasang forest ba. Unya kanang lasang nga puno man gyud mga unsa na mga kakugngan sana dihang mga habog nga mga kasagbutan nagaali unsa man imong pag-agi imong hawanan gusto ano makaagi ka unsa man paghawan kuha tingali ka og kanang sundang og imong hagbasan kanang labihang tag-as kayong mga sagbot hagbasan nimo na aron ka makaagi hagbas mao nay tandi nato nining atong pagtuon nga atong hawanan nakasabot ka ba ning pulo nga hawanan atong hawanan ato bang kanang maura man tingali atong gamit nga pulong Bisaya hawanan aron limpyo kinta ng agianan so ini kalimpyo ni na mo paturatoy na kadihag agi kay na naman nahawanan naman mo punihan tong pagtuon sa pulong sa Dios nga sa atong pagtuon ini sa pag-upa naman ginatong gihawanan okay ginamit ang mga terminologies ng mga bag-ong mga pinulungan
kadaghan kayo ni mga kanang mga terminologies nga mga doctrinal mo bitaw din atong pagtuon sa Dios. It should be doctrinal. Siya mo pasabot og doctrinal. Nagtuon tas pulong sa Dios pinaagi sa kanang doktrina, kining doktrina tingaling uban mo ra muriak og makadungog niyang buongan doktrina, maingon nilang ala doktrina na ilang hisgutan. Lain na ni. Murag ko na ni. Laing sabaw na ning ila tingali. Doktrina na gud. Nawa sila kasabot unsay kanang kahulugag doktrina. Ang doktrina pulong sa Dios. Sabtag na. Pulong sa Dios ang doktrina nga atong gitun-an. So ato ning apil na ni sa mga terminologies. Doktrina. You see? Doktrina pulong sa Dios. Gikan sa Biblia. Okay? So muna, kadaghan pa kayo kitang mga terminologies nga itong agian lagi. Like, spiritual kanang momentum. Karon pati nga ka makadungog niya na. Kanang na ay giingon nato o kanang reversionism. Terminology man na. Nga, ang sagan nga gigamit sa mga kanang evangelical churches, yang igamit kaning backslide. Ano mo gamit yan? The doctrinal term nga itong gigamit is reversionism. Gikan sa pulong reverse. So may mong masabtan og reverse. Atras. Di ba? Ano bang mag-drive ka? Maniho kag sakyanan. Imong i-reverse? Atras. Mao na ang kinabuhing Kristiyanon kung ikaw negatibo na din na kamo padayon sa mong pagtuon sa pulong sa Dios, wala ka magkakaton ug dugang din atras. Ang imong padulungan atras. Imbes ka mo sibog sunahan, mo forward karon atras. So mo na ang reversionism. Unsa pa? Labihan daghana nga atong hisgutan pa mo bitaw na kung gingon nimo undang ni atong Bible study. Adlaw-adlaw ni. Wala undang. Maundang lang ni. Kuhaon ako sa Ginoo. Okay? It's my time to go. And then, or, rapture. Sakgaw. I-either ng duha. I prefer rapture kung yung papilion ka. Mo lagi na. Iyahamang timing sa Dios. Inumdumi ang timing sa Dios perfect. Way kuwang. Way sobra. Mao na. Kung mo ingon ang Diyos nga, mo na. Wala kay panahon mo yung time sa. Hindi na madaag time sa. God's timing is perfect. Mao na nga, kining tanang panghitabo sa atong kinabuhi. Perfect. Okay? Gimugna na, gisod na ganina sa divine decrees ang tanan nga. Nagpanghitabo sa atong di lang kay nining kalibutan na ning universo, tanan sa atong kinabuhing personal, okay? Sa atong spiritual life. Mao na. So, mao ni ang ipasabot nimo nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kanang tingali mo ingon ka murag dili ni kasagaran. Ya tinuod na. Kaya ang kasagaran ko karon ibaw ka kung sa tinuod. Ang kasagaran karon sa mga kasimbahanan evangelical dili nga pagdaot watay right, watay katungod sa pagdaot. Nga to lang pagpaklaro nimo sa tinuod nga kadaghanan sa mga kasimbahan ng evangelical churches ang ilang kanang ilang method of studying God's Word, ang common yun is sharing type. Basta, sharing. Ang sa may pasabot na, mag-share lang o tao, tapok ta, magtuon tas pulong sa Diyos, mag-Bible study ta. Sharing type. Ang sa may imong kanang makabutan o maabdan, mo resulta ba? Kung mo resort mo sharing type, bawa ka kung sa
Wa kay makatunan. Tingali na yung mga points of doctrine nga imong, of course, maghisgot man mo mga bersikulo, kapitulo, mga prinsipyo. Apan, buot pasabot nga mag-share ba mayon ka, oy brother or sister, unsa may muna-una nini maong bersikulo. So, tindog po siya. Mao niya akong una-una. Okay? So, mag-sharing lagi mo mga huna-huna. Nakinsa man ang huna-huna ang inyong i-share. Inyo raman. Di man na huna-huna sa Diyos. Natingali mo yung nauna man sa Diyos nga mong gipanghisgutan. Now, okay. Kanang inyong mag-sharing lagi, kutob na sa mga tinawhanon ang sangkuan. It's only human viewpoint. Ang grabe pa, tuod mo ang kon ka nga mayong katingali. Oy, nagtuon gid mi nga kanang sa husto nga paagi, nagtuon gid mi. Kat-on mi sa pulong sa Dios gamong i-aplikar. Okay? So, nagtuon lagi mo. Apan kanang inyong mga panahom, opinion ba? Inyong mga panahom, sakto ba ng Binisaya, panahom, ang opinion? Unsa may imong una-una, okay? Una-una sa usa, lahi sa una-una sa usa, o nagtandi ay sila mga una-una. Na di man na mo coincide o di man na kanang mo synchronize o mo tunong, it will not fit sa unsay pulong sa Dios bahin ini. Abrihin mong Biblia sa Isaiah 55, 8 and 9. Unsa may isulti diha? My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. Na? Ang 9, verse 9. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na? Ang una-una sa Diyos, labaw sa atong mga una-una. Nasamot na ni mga tawhanong mga puna-una, mga kalibutanong mga panguna-una. Una, but pasabot. It's just diametrically opposed. Nakalayo sila. The opposite. Just the opposite. Muna nga, I hope nagasabot ka nini akong gipatindaw nimo. Narapon na nimo, mudawat ka ba nini atong paagi din nga atong giangkon nga grasya. Okay? Wa gyud tay ikapasigarbo, wa gyud tay ikapahambog, wa gyud tay ikapang pasiatab sa ubang tao nga mahura ni amo husto kamo di wa tawag ingon. We don't have the right. In fact, we are commanded kanang gimanduan ta sa Dios, judge not so you be not judged. Wa ta mag-judge. Diferensya ra ba ning when you judge a believer o you rebuke a believer. Judging and rebuking are two different things. Ang judging, imong giunsa, hukman, huwa kay pruiba, imong gihukman, gidaot. Whereas ang rebuking, igo kang pagunsa, kanang pahinumdum, warning. Wa mo po kay katungod sa pag-warn, but pasabot, gipahinumduman ba lang? You see, that's rebuking. So, mauna nga, we have to be very discerning. So, nakasabot ka ba sa akong gipatinaw nimo? Kibalik ta sa atong gipanghisgutan. Kagahapon, naghisgot kita bahin sa unsa. Tulo kamatang sa mga kamatuoran. This is a very important doctrine, point of doctrine. Tulo kamatang sa mga kamatuoran that man has to believe in. Nga mo
iyang pagatuuhan. Ang una nini, ang mga balaod sa Diyos nung katukuran. Ano yung paghubad sa Visayan nining laws of the divine establishment. Mga balaod. Nini nga itong nasod nga pasilungan. Okay? Kami dinhi sa Amerika, niya kami under the US government. Okay? The laws, mga balaod sa kay kining ang mga balaod sa nasod mao ni ang mga nasod sa divine establishment. Establishment tukod sa Dios kini. Dios nung katukuran. So ang mga balaod usa ni kamatang sa kamatuoran nga pagatuuhan nato ingon nga mga tao nato ingon nga mga lungsuranon yan ang mong nasod. Kasabot ka? So mao ka na ang laws of divine establishment. Una na. Ang ikaduha nga matang sa kamatuoran maong maayong balita sa kaluwasan. The gospel. Pasabot sa gospel. Well, it's originated from the word good spell or good news. Ito nang sabi ni Saya, maayong balita. Okay? Gospel. Maayong balita sa kaluwasan. Bahin o unsaon na ito pagaluwas. Unsa man yung pasabot ng pagluwas? Unsa man luwason? Ngano? Luwason man. Luwason ang pareha gud na atong itandi ni sa kanang tao, an individual person nga kanang hapit na siyang maunsa kanang malunod, malumos ba, di siya kamao tingali mulangoy, so hapit na siyang malumos, so he needs what? He needs to be rescued nga luwason siya. Luwason gikan sa iyang pagkalunod o pagkalumos. Gusto? So, somebody should, kanang rescue. Na mao na paghulagway. Usa lang na. Paghulagway o mayong balita sa kaluwasan. Unbahin ng kaluwasan. Luwason ng tao kay ngano man yung luwason na ng tao. Kinahanglan mang luwason. Tungod lagi atong kahimtang tanang mga katawan, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, mga kaliwat ni Adan ug ni iba. Kita nahiagom na panunod na kanang atong intag nangaangin ta sa gibuhat sa atong unang giningan Adan ug si iba. Sa ilang pagsupak, pagsupil sa mando sa Diyos nga dili pagkanon nitong bunga nitong kahoy sa pag-ilas mayog dautan. Okay? So kay kaon man sila yun so may pasidaan sa Diyos nga tungod kay gihantagan mo sila kabubuton. Free will. Gitistingan lang free will. Sa musunod pa ba sila sa Diyos o musupak. So mo to test pagsuway. Kung sa musunod pa sila o di na. Mo na nga. Ingon ang Diyos nga. Kaon mo tanang kahoy. Bunga, tanang bunga nining kakahuyan nining hardin sa Eden. Hala, kaon. Gawas na usa. Ayaw gyud mo kaon niya na. Kaysa adlaw nga mo kaon ka mo niya na. Bantay. Mamatay ra bagyod mo. Mo to pa sila niya karon. Kay kaon ba sila? Nadani man ni Satanas. Gisudlan mang Satanas ag serpente. Itong has, nagkong bitin. Kung may gigamit niya kay mao pa man gutoy favorite pet sa mga katawan itong panahon na. Sudlan ni Satanas. Aron sa pagdani. Dili tinuod ng iyong sa Diyos ninyo. Mamatay mo, inigkaon na. Di lang siya gusto nga mapariho mo niya. Di mo pagkanon na. Ibaw mo, mukhaan mo na ba? Mapariha mo niya sa Diyos. Ay, nadani managbay may giunag dool ni Satanas. Kaya kuwang-kuwang pa siya mga doktrina. Kuwang pa.
Hindi man to siya mo attend sa Bible studying Ginoong Jesucristo dito sa paraiso in the cool of the day. Hindi man siya mo tambong kasi ila tingali siya pagwapa dito sa ila. Sige lang manicure, pedicure tingali kung sa padang ipang pintal ni siya ng mga naong sa naliya. Wa siya atin. So mo na to nga kuwang mo lagi siya doktor mo giduol ni Satanas. Uy, dali ra god. Isa may original nga pangani. Iba na karon sa pagkalaglag na nila. Hoy isa. Di na tinuod gisulti sa Dios na moto. Mingkaon man ang bahay o unsa. Didto laglag. Mao na to. Pong iba kaon giduhulan po niya ang bana nga si Ish. Didto silang duha nga laglag. Mautoy kahimtang sa tibuok kaliwatan sa tao. Naduhig ta. Kaliwat man ta nila. Gawas di ka kaliwat nila. Isa may di kaliwat na tong kita magtanan kaliwat. Adan og iba. Karon adan og iba na sila. So, karon ang kahimtang sa tao nahimulag sa hingpit gyud. Kumplito yung paghimulag sa tao. Tanang tao. Kumplitong paghimulag gikan sa Dios. Tungod yan to. O na spiritual death. Okay. Buhi, physical, buhi sa lawas. Itang daghang mga unbeliever ng kalibutan nga naglakaw-lakaw, mayang panglawas, skill, but spiritually dead. Putol lang ang relasyon sa Diyos. Wa sila yung relasyon sa Diyos. Kasabot ka. Until mo dawat sila sa giandam o gitagana po sa Diyos nga iyang gimugna ang pagi nga mahibalik ang tao ngadto sa Diyos. Nahimulag malagi ang tao. Karon gusto ang Diyos nga mahibalik pinagi sa iyang pagi po. Protokol iyang pagi. Unsaon pagbalik sa tao ngadto sa kiliran sa Diyos. Ngadto sa Diyos. Only unsa imong pagtuo sa gibuhat sa bugtong anak sa Diyos dito sa cross. Si Ginoong Jesucristo mao ay nagpakamatay. Yan ni din sa kalibutan aron sa pagpakamatay mao gito iyang number one objective. Nag-una niyang tuyo nga mian ni siya aron sa pagpakamatay, paglukat sa atong tanang mga sala. Na kung mutuo ka siyang gibuhat dito sa cross, luwas ka. Siya gisulti din sa Juan 3:18. He who believes in him is not condemned. But he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Karom na kayo. So, man lang niya itong lakbitan kinis paghisgot. Nakitang tanan nanginahanglan sa pagsanong, pagdawat nining gospel. Usara bang matang sa gospel, ha? Daghan naman rong panahon ng ningdag sa mga klaseng mga gospel kunuay. Napay-giingon nila, unsa na? Kanang nagklase-klase na, nagkalimot na lang kusuban. Nagkalain-lain na ng mga gospel karon. Kaya mo ito giingon sa kong amigo nga, kanang may pagka palamuot, may siyang sao maning tao, scientist man. Tinuod yun. Scientist man yung tao, magtuman man yung iya, maghimo man yung siyang iyang plano, isang nana ni plano giandam sa Diyos. Di yun siya matagbaw, di man, murag kuwang pala. Mutuor ako ni Kristo niya mahilangit ko. Murag di ko katuwa na. Nata, kita mo na. Unsa ka grabe sa pangunawan ng tao. Mo na. Well, it's a matter of choice. Numdong ka, ayaw palimti ng maong prinsipyo. So, gospel is the second kind of truth that man has to believe in. The gospel.
That is the only way nga giandam sa Dios aron kita mahibalik ngadto kaniya. Og ang ikatulo, the third kind of truth that man has to believe in is unsa? Bible doctrine. Pulong sa Dios. Okay? Doktrina. Kung dinilang taon na ko to, bato ni ipadayon ugma. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa makausap pa sa imong lugang sa among kaalam, gikan sa imong kamatuoran, sa imong pulong. Salamat to Diyos, ining tanan nga wala kami katakos pagdawat nini. We do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Kay grasya man kining imong sangkap ka na mo, O Diyos. Salamat. Balik kami sa mong pagbugbuwag. Likay kami sa mga kablinggan. Dala kami pagbalik. Dinhi. Niining Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ng tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Among bugtong manluluwas. Amen.